ko. Hello guys, maing hapon. Masaya ako ngayon kasi nakuha ko na ang unang sahod ko sa YouTube. At ito na, hawak ko na. Wow. Ito, Wow. hawakan ko lang to guys. Ug maraming salamat sa inyong lahat-lahat sa hindi pag-skip sa aming mga ads. Maraming salamat talaga sa inyong lahat. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ako makagunit ng ganito karami. Makahawak ng ganyan karami, no? So, anong masasabi mo pa? Maraming salamat sa inyong lahat guys. O ilabi na gyud ni Ate Maya Mia nga naagid siya kanunay nagsuporta sa amoa bisan tuod og agkalisod na ang among mga channel iya pag yung atubangan iya pag yung gikuan para ma-okay. Dagan king salamat te nga wala gid minimo pasagdi. O Yes. karon ito nakahawid na gid ko. O gihawiran ko na. Pero kini akong sweldo karon guys. Daghan man kog mga obligasyon, ako sa ni ipamayad. Kaya aron sa sunod sweldo, maako na gyud. Yes. Unyang ako, naada na wala. Naa, unang imo. Hala, thank you so much. Mabayaran dahil ko ni Madam Uti karon sa iyahang hulam. So, daghan kayong salamat, jud no, sa inyong tanan sa mga suportan niyo sa amua. Daghan kayong salamat. And sa kanila po ni Lilin, sa mga nag-share ng blessing. Lilin ang buhay bukid. Sa hindi pa nakasubscribe dyan, subscribe na. O sa lahat na nag-share ng blessing sa amin, daghan kayong salamat. O sa mga solid supporters, sa mga silent viewers, o sa mga hindi nag-skip ng ads, daghan kayong salamat sa inyong tanan. Kung di dahil sa inyo, hindi kami makapasok sa YouTube. Kaya maraming salamat. Yes, thank you so much sa tanan mga nag-share ng blessing. Ilabi na pod sa ilahan ni Utik, daghan kaayong salamat sa inyong tanan. So karon sweldo man ni Utik, I don't know kung unsaon na niya pero nagyon siya nga bayaran daw ko sa yahang hulam. So ato ni siyang busisiun karon kung unsa pa. O sige, istorya pati. Ako sa ning ipamayad guys. Kang Ate Maya Mia o kang Janice. Si Lily na lang ang magkuan sa kay Janice o taghan gid kay salamat sa inyong tanan nga inyo gid mig gisuportahan kanunay sa among mga vlog. Ilabi na gyud kay sa mga solid supporter. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Yes. O ito kay Janice. Wow. Tayo sa pa. Yan naman. So dagan bitaw kaayong salamat sa inyong tanan sa kuan. Hawiri sa side kay murag na interest ko sa iyahang sweldo karon. So hawiri sa sayha kay naaman say ako di ay dani di ay. Hello. Dagan kay salamat sa tanan-tanan. Ako na lang ya. Ako na lang di tanan. So, akong bayaran karon sa iyahang utang unya kay kamulo pa man sad lagi ta dito sa payag, napatay mga expenses para dito sa payag. So, makadugang-dugang. So, atong kuanon, so, karon atong ihatag ni Madam Utik ug siya na magdesisyon kung pilay iyang ibayad sa ako. Una sa sililin ug sikuan. Jan. 2, 3, 4. 4 na ka Janice. Ay ikaw na nagdala magbalik. So ako na ipajikas ni Janice. Kay ate, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wow. Na. Ang sobra guys, ibili ko ng bigas at saka bahog ng biik. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Thank you so much. Jan, may pira ka na. Eto sa akin. May pira ka na dyan, oh. Tapos, naapamansad ko'y utang dito sa Kapunungan. So, makadugang-dugang jud ni ang iyang gibayad sa ako. Ug daghan jud kaayong salamat sa inyong tanan. Nagka-problema pasad ko sa channel ni Lia TV kay nag Change Association. Unsa ba to
So nag-fix AdSense siya. So karon kaganiha ako siyang gi-solve na pud kung okay to mas maayo pero og dili na wa gyud tay mahimo no. So magamit na pud tag other name na pud kay para makuan. Kay ang nagamit namo nga address didto ra man pud sa ako unya nag-error na ba tong address nako didto kay katong sa Mayamia. Ang address namo dito sa Bukid mao po'y gigamit sa pag-apply sa Kang Lia TV. Maunang di pa jud ma-okay ang Kang Lia TV unya nag-in progress siya. Mayong tag matultulan jud nako kung unsa joy problema dana sa iyang channel ni Lia TV pag-apply sa Google AdSense ug ma-okay na. Thanks God jud kayo kay para wala na problema. Ang Kang Budog na lang sad dayon. Ang Kang Budog ready to apply nang iyaha pero ambot lang ka og kinsa na pud pangan ang gamiton para sa Google AdSense. So Diara, daghan kay salamat Madam Utik for your utang. Thank you so much sa inyong lahat guys. Maraming salamat po. So, ayan, may natira pa sa kanya. So, Meron pa akong pambili ng bigas. yes, maraming salamat sa inyong lahat. Sige, ano pang masasabi mo, Tik? Wow, nakasweldo na talaga siya. Sa next sweldo, wala na kay mabayaran. Imo na tanan. Wala na. Oh, pangutang na pod otro. Para na pud kay bayaran. Oh, inga naman yun na. Magutang rin akong otro mo. Nana magabi guys. Kung magka-problema ko about financial, at mayamyan kung magdool kung di kay Lilin. Oh. Kung ang Lilin, na-solve ko na. Ito kay Janice, na-solve ko na kay Ate Mayamia. Kung daghan kayong salamat sa inyong lahat. Lagi na kay Ate Mayamia, kung Lilin, daghan kayong salamat. Nga, dinhimig, nasigi o gamit sa ilang internet, pag-upload, daghan kayong salamat, yun. Kaya na kung naay ako mo hatag ko pero ug wala mo balibad jud ko kay balo na jud ka ana. Sa Ate Mayamia guys, lahi man ang hatag, lahi man ang baylog or hulam. Ang hulam bayaran. So karon di ara. Ang bayad ko sa akong hulam. Ang makautro. Ang makautro og naa. Pero ug wala, so unsaon taman ug wala, di ba? Malagi. So daghan jud kayong salamat ninyong tanan. Daghang kayong salamat sa inyong lahat guys. Maraming salamat po. Sabi na yun ni Ate Mar, Manang Los, daghang kayong salamat sa inyong lahat-lahat nga na mga solid supporter, daghang kayong salamat yun sa inyong lahat guys. Si katong Madam Iwan, Sis Ewan, maraming salamat po. si Sana Kuan. pagaling ka. Ano sa Thank you Desia? so much. Nasakit daw siya. Hala, so very, talaga sad. Hala, magpagaling ka dyan, madam. Si Kuan, si Pinay Beauty. Ma'am Pinay Beauty, Ma'am Army Cepeda, maraming salamat sa inyong lahat. Ma'am Lalako ko TV. Lalako ko TV, Maraming salamat, madam. Si Ate Mar. Ate Mar, Si Mami Vic. Mami Vic. At Sa lahat, from California, sa lahat na yun nga mga followers. Madam namin. Jessilu. Ate Gisilo, daghang salamat. Daghang salamat. Si sa Ate tanan. from California. Lagyatagan na ba kunya og Kuan? Pinaskuhan. Ingat-ingat dyan, madam. Madam Nelfa Sarmiento. Ingat-ingat dyan, madam. Kinsa pa? Wala ka na dumdum. Daghang kaya ito. Thank you so much. So, unsa may imong na-feel nga nakasweldo na ka? Happy or masaya. Masaya. Kay nakabayad na ka sa utang. Bayad na ko sa akong mga ulam. Oh. Sagdi lang kay pagka next year. Next sweldo, imo na jud. Ako na yun. Next sweldo. Nya upload kanunay kay para naay masweldo og daghan jud kayong salamat sa mga wala nag-skip ng ads kay eto nagkasahod nagyud sad si Utik. Kaming tanan nakasahod nami. Ako naapod ko'y obligasyon sa kuan kana ang kapunungan mao nang bayaran pud nako nya. Ang uban pod dito sa mga expenses sa payag kay magsugod na pod siguro sunod adlaw ang kuan. Karon sa si Kukoy mag-ato dito Tik ay nahuman na ang ilang kuan. Kasi gawin na ron. Alas na siguro ang ilang kuan karon.
So magsugod na din dito ya ang mga expenses. Hindi na mawala ang mga obligasyon, guys. San kami? Hindi. Pa-chill-chill lang na siya diha, pero pa-chill-chill lang na siya, pero daghan kayo mga obligasyon yun na ang ngayon. Ate Manon. Yes. So daghan kaayong salamat ninyong tanan. Anong masimutik? Okay, salamat sa inyong lahat, guys. Bye na. Bye-bye sa inyong lahat. I love you all, guys. Ngayon, guys, ay papunta ko sa bayan kaya magbili ko ng bahog na biik at saka bigas. Kasama ko si Relona at si Raymond ang mag-drive sa motor. Yot, baba mo yot, ang video binayot. Thank you so much sa inyong lahat-lahat, guys. Maraming salamat po. Balik na nun, yung ikot na na. Uy, yung ikot ka dinaw kamayo. Pulo ka, pula kaya. Pula ay. Hey. Sa ka-triple. Sinira na ba? Dili na ba ni dali-dali? Sabi ko, magyapon. Baital, isa lagi ako ng kilo. Itong baital? Kilo itong baital? Dua to rin. Ito na, guys, nakabili na akong lechon manok, 3. O kang budog, bukas na lang kay gabi na. Bukas na po ko magbili ng bigas. Uwi na kami, guys. Ay magbili pa kami ng tinapay. Bili rin kami ng tinapay, guys. Walang. Tingnan namin dito ilalilin, guys. At ito na ang lechon manok na nabili ko, 3. Kay Budog, bukas na lang kasi gikontak na ko siya, wala na kontak. O kay Ate Mayamia, bukas na lang pod. Kay si Ate Mayamia, tuan na, ni uli na. At ito kay Lilin, isang lechon manok. Salamat. At saka, Palitan. tinapay. Dagan kayo salamat. Kay mama pod ni isa. Ayan, kay mother pod ni. Palitan po ko next sudan, guys. Thank you so much sa inyong lahat-lahat, guys. Tanan. Gison manok ang sudan na mo karon. Nay, mo gibutang, grabe ka hugaw. Sige lang. Huwag adto na mi, kay gabi na. Na sige. Salamat na. Siri mo na kung pan sakyan magpangas. Maganaog ba? Siya. Motor. Motor. Day, sakay kasi mo tatay, Day. Ha? Salamat. Sige. Dumating na si Alan, guys. Nangisi-ngisi man, oh. Mura mag... Overtime na mo. Dito ka, Tagpiso. si Tagpiso. Ang sa? Ako ba nalapit dito? Piso ba? Piso. O si Tagpiso. Oh, buat ang account mo meron Shopee na kay piso na. Kapiso man yun na. Tulo ka items. Basig piki po na. Ako ani tay? Uy, Dumating namin ni Relona, guys. Dito la mother. Siri mo namang gisakyan. O itong lechon manok at saka tinapay. Ibigay ko na to kay mother. Pangulam sa panihapon, mother. From sa akin. Si Relona, dito ra si Relona magkatulog. Bukas na, mother, punta ako dito bukas. Bukas na tayo mag-usap. Karon pa ko bago nakaabot. Magagikan. Marites? Ito Nag- siguro pa ready. Sa? Kasi
Ah, sige. Dili na ako magdugay, mother, kay gabi na, basig atangan ko na to sa tabon-tabon. Bye na, guys. Salamat. Bye na, mother. Pero, Paris dani. Paris, o pagkuha lang ka, mother. Kaya mo ko naglungag. Sabi ko bagong. Maraming nagdamang. Uwi na ko, guys. Magbaklay-baklay na lang ko. Kay si Alan o si Duydoy, tuan na, sila may nagkarga sa bahog. Yan, nagpalapos pa man ko na Raymond ila ni mother. So, magbaklay na lang tayo, guys. Magbaklay na lang tayo, pasulod. Ito, ngit-ngit na gid siya. Nagabinaan ko pagkuan, kay nagkuan pa man ko. So, pero okay lang. Nasanay na ko nga magabian. Nasanay na ko nga magabian. Baklay-baklay lang tayo. Hayag man sa siya, guys, kay bulanon. Ayan, bulanon siya. Hayag ang buwan. Ito ang dalan ko. May gani kay wala nag-ulan. Dili danlog. Nagabian po si Alan kaya nag-overtime. Ikapoy po to. Malapit na tayo, guys. Ayan. Malapit na tayo sa bahay. Nakadawat lagi ko sa akong sweldo. Ang saya ko, guys. Na nakuha ko na akong sweldo. So, karon dili pagi ko makakuan kong unsay akong mapundar kay mamayad pagi ko sa akong mga obligasyon. Naman kita obligasyon sa tong kuan. Sa tong naman kita mga obligasyon. So, kailangan ginatumpang atimanon kay aron pagka magkagipit ta, manginahanglan ta, matagan ta, kay kamao man ta mabayad. Malapit ako, guys. Ayan. Karon hayag, guys, balay kay ang solar siga ang mga solar karon. Malapit na ko, guys. Malapit ako, guys, pero nahadlok ko. Nahadlok ko. Nagdustunga-tunga sa kuan sa paa. Yan. Walas doy-doy ng damang na, oh. Mahal mang gudang damang karon, guys. Ipaaway pag nila. Pustahay. Masa ba kanya, doy? Wala ko nagpasulod. Okay, waman di ko nakapalod. Ay, uy. Yan, dumating na ko sa bahay, guys. Hindi pa nakailis sila. Ang mga nilabhan, o pa nabuklas, o buti na lang, hindi umulan. Ha? Ako nalay buklas na tay. Ako ra kay mga bulingit hinuna. Magbalik-balik kita sa unom eh. Wow, nakasaing na si. Dumating na ko, guys, pero nahadlok ko. Nag-istoryahan na lang ko kay aron dili ko mahadlok. Nanggibawt na akong balibo atong ngit-ngit. Tingnan natin ang mga alaga.
Uy, ang patutik. Ngaon mo patutik? Ibahogan di ay. Uy, sa man nga nagkaligo man sila sa bahog. Lami kayo yung bahog ron. Palitan ko sila. Lami nga bahog. Kaya timi-timi man sila kuan. Ug man ako magtimi-timi man sila atong kuan guys. Bahog nga. Isa. Kana kaon gid sila na ugma mo kalit ko para purganan nila daw vitamins. Kay sirado na kaganina ang palitanan og purga. Kung ay paitan og bahog wala diha iya pang kalit sa purga. Ito ang bahog nga binili ko guys para sa biik. Masarap ilang bahog ngayon. Kani ko niyo. Sa lechon manok. Bahog ta sa ringon si Baw. Nagbili din ako ng lechon manok. Ibuta nasus na doy. Halang nasu. Isang lechon manok ang binili ko at saka tinapay. Sino sa ako? Ayan, ready na ang aming hapunan guys. Mag-lechon manok kami guys. Masarap aming ulam ngayon. Lechon manok. Ano nangyari sa'yo, darling? Nakachat man lagi si ikang ni Mami Doy. Huibis pa daw sila mahuma. Uy, dugmo ko. Yun lang. Katore, may tong sauce, oh. Maya. Ay ano to? Okay na. Logistics po. Kaya samahan sa anak si Lord, thank you so much sa mga blessing ni mong hatag ka na mamahan mo. Panalangin niya ka na mo. Salamat Ginoo. Ini pagkaon niyo sa Ginoo. Ito nakahatag ka na mamahan. Panalangin ni kami. Hatagi ka di ka mas kukalawas o kawalas beratian. Ikaw kapantay ka na mas patagal daw Ginoo. Ang kusinsya o bahang ginaihatag ka na mo o dugang ito may panlangin o krasya ibubok ka na mo Ginoo. Ang krasya Diyos laan ni kamo. Karintahan Ginoo ipangayo sa alang Kristong Kristong mga sa amin. Amen. Panahon. Halang. Wala na ang lang. Nature prank. Wow po. Ano yan ni Mimi? Kasi nabot ko na sa paa. Ikaw, wow. Nasayop ka. Kakay. Nasayop ka. Yan sa. Pinsa. Sanay. Imong manong. Love ka niya. Love ka niya. Love na ano yung maman Mimi. Patuwasan ang lasa ni mo doy. Idugmok kini mo tanan sili na doy. Wala lang kay. Halang guys. Kain tayo Ate Mar. Kain tayo Manang Luz. Kain tayo CSA1. Madam Lalako TV. Kain tayo ninyong lahat. Mama Cepeda. Ate Rachel. Kain tayo. Ma'am Pinay Beauty. Kainit. Kain tayo Ma'am Pinay Beauty. Sir. Ha? Hindi ka init. Init. Ang kanon. Sir John Lester, kain tayo. Kain tayo ninyong lahat. Kain tayo ninyong lahat guys. Kain tayo. Ate from California, Ma'am Nelfa, Mami Vic, Mamita, kain tayo. Madam Peace Del Mundo, kain tayo. Ma'am BLN Marcos Garcia, kain tayo ninyong lahat. Ajay lang. Panyapon guys. Ajay lang nay. Sila lula kayo, may iwan lula. Wala ka kung Pura ka? Sili mo niya. Ipadunan mo lasan si halang kayong lasan din eh. Di ko naglasak.
Nawala na ito itong litsunan sa highway. Ay, okay. Kadilyo. Kami lang yung manok sir. Kaya ga, meron na niya nga. Sira. Okay. Nakabiyana. Ha? Nakabiyana. Bibyan? Kakamakan? Kami ang lasa doy, pero peting halanga. Ah. Tumara ko sili. Paano? Nay. Hmm. Paano ka? Okay. Paano ka, Nay? Kailan tayo na tuyo doy? Ha? Kailan kaya? Ano mo samputek? Day? Sampai. Wala na samputek. Tapos ako guys. Natin ang video sa kan. Yung tubig. Seryo? Namatay ng bata ba? Kinsa? Nagawang lami. Ano sabi? Kinsa? Ang bagong nataw. Ilaw mo eh. Gawa na ni. Ano ba ngayon? Kinsa? Kinsa? Nagawang lami. Bago pa natawag ka? Buwan pa. Kamay lang, Nay. Kung nagbabay ba nga kamay kitingog. Oh. Nakakanaw na ito may labalay katungaan. Pinon? Ano sabi ay masakit? Lantang. Pata ang good. Buka pa? Wala, iba. Nakaidad. Serious. Ilaw mo eh. Awa mo imbat? Ya, pwede diwa kay hilaw. Paluto ng tarong na. What? Imong lechon manok hilaw. Tapos na ako guys. So, Ano ko lang yun? Kana kay bulta na sa ilang pero. okay na ito eh. Hi guys! Tapos na kumain. Okay. Ako kasi ng kamot me. Ming! Tapos na ako. Hi guys! Tapos na kumain. Hey! Gusto ka taganin mo si Lilas? May. Palang lang. Ano? Kaming kumain guys. Hanggang dito lang ang video namin. Ako ay magpaalam na. Maraming salamat sa inyong lahat-lahat guys. Ngayon ay nakasahod na gid ko sa wakas.
ang matagal ko nang inantay, dumating na. Ug ito, hindi pa gid ako makaano ngayon sa sahod ko, maka pambili sa mga kuan kung anong kailangan nga idapat ko kasi nagbayad pa ko ng mga utang ko, mga hiniram ko na pera kay Ate Mayamia, kay Jan Chan, o kay Lilin. Pero hanggang Lilin, itong pagsahod ni Alan, giimpas na ako. Didata-datahan ako yung akong hilam kay Lilin. So ngayon, wala na akong hiram ni Lilin kay Jan Jan na lang o kay Ate Mayamia. O sa sunod naman nga sahod, wala na akong yung motor na lang namin ang obligasyon namin kada bulan. O hindi naman na ako ng motor, maproblema ang motor kasi mayroong mga sahod si Alan. Siya naman ang magbabayad. Ang sahod ko, kung ano gid ang mapundar ko sa sahod ko sa YouTube. Ug maraming salamat sa inyong lahat guys, sa mga suportan niyo sa amin. Kung wala kayo, wala din ako dito. Kung wala kayo, hindi ako makasahod ng ganun ka ko sa YouTube. Maraming salamat sa inyong lahat, lalo na sa hindi pag-skip ng aming ads. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Ako'y magpaalam na maraming salamat sa inyong lahat. Og shout out Madam Lala Coco TV, shout out Ma'am Army Cepeda, shout out Ma'am Samirin, shout out Ate Mar, shout out Sis A1, shout out Ma'am Pinay Beauty, shout out Ate Rachel, shout out Ma'am Simply Me, shout out Ellen Cleto, shout out Ate Gisilo, shout out Ate from California, shout out Ate Elizabeth, og shout out Mami Vic, shout out sa inyong lahat guys. Hanggang dito lang ang video namin. Shout out Manang Los. Kami magpaalam na maraming salamat sa inyong lahat guys. Bye bye. Bye guys. Goodbye guys. Huwag yan,